Kapsay sa Ironman karong Agosto 11 ug ang seguridad mao'y gituki sa pagpahigayon sa coordinating conference sa nagalain-laing traffic groups sa mga dakbayan sa Sugbo, Mandawi, Lapu-Lapu ug Talisay. Gituki usab ang seguridad sa mga langyaw nga atleta nga mosalmot sa Ironman. Matod ni Lieutenant Colonel Percival Zorella, Deputy Chief sa Regional Operations Management Division sa Police Regional Office 7, nga lakip sa ilang tutukan ang ruta ug ang seguridad sa mga cyclist nga mutadla sa National Road subay sa dakbayan sa Mandawi, Sugbo ug dayon na sa Talisay. Tunan usab sa kapulisan kung hingpit bang takupan ang kadalanan o usa lang ka bahin nini aron masiguro ang kaluwas sa mga cyclist ug sa mga tao. Apan gitataw ni Police Major Orlando Carag Jr. ang hepe sa Talisay City Police nga supak siya sa takupan ang dagkong mga agianan sa dakbayan sa Talisay kay musangpod kini sa grabing kahuot sa trapiko. Kanang sa main race na, kanang bike run from Lapu-Lapu to Talisay. They are also considering yung Mananga Bridge na under repair pa karon. Because of the closure ng Mananga Bridge, one lane lang yung gumagana doon, I recommended to the organizers na we will just use yung seaside lane.